Bagas laguro din. Mayabay. Lukok-lukok lang nga tao. Mang tida tao. Bumitreng. Sumiksiksi ka pa yun eh. Isla ka lang Coca-Cola body. Talaga, Dimse? Mexixiak? Coca-Cola body? Ano yun? Peso? Padaan talaga ni Manong Nanandres ato. Uto-uto. Treng. Kasi ko trabaho mo niya. Adupi siguro ti kwa mon. Kwarta mon. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Bukis sa bana. Krikat tumutang tibagas. Sa balat na kanabang. Nagbigat lagi karo. Makita lang ati jobs. Panalpakaw. Mimitri nga tao. Pasingir sa mo ng drisag. Takaw! Spakaw! Tapos ya. Ya! Sabi lang mo, tidak makita. Inang! Api, minalo na mo tumutreng. Awan, trip ko lang. Api, narti ka. Siguro, papasingir ni Manong mo kanya kaon. Pasingil na bagbagam. Baglang ni. Madinam mo nung mutak ti pagas kaning Manong Nanandres. Naman isum-isum naman. Gusto sa bang. Madiyata isum kinya ka. Dan sa tibalbalakam. Mabalin sa tibo multi Kapsan Andres ha. Treng, pintas ka. Talaga, Dimse? Pintasa? Ha? Talaga. Lukok-lukok lang nga tao. Mang tida tao. Bumitreng. Sumiksiksi ka pa yun eh. Isla ka lang Coca-Cola body. Talaga, Dimse? Mexixiak? Coca-Cola body? Ano yun? Peso? Padaan talaga ni Manong Nanandres ato. Uto-uto. Treng, kasi ko trabaho mo niya. Adupi siguro ti kwa mon. Kwarta mon. Damot basit, Dimse. Napintas gamin ay pagtatrabakwak. Tapos, pachilak lang dyan. Pag nak lang, so nga kastuya kaseksin. Sana all. Mitreng, mabaling bumulod? Apay, Dimse, amin kwartamon. Baro ka pa lang, tapos problema kan. Ang kwarta ko mitreng. Ang magamin tumanggap kanyak ti trabaho. So katak tumot lang. Apay, manaya ti buludam. Uri, 750 lang ko ma. Panggatan ko lang bagas. 750 lang gayam. 1,000 mo, tawan ti butol na. 750 lang. Baka pabayad mo ito kanyak 250. Bagim to aja 215. Bayaram lang aja kwan, 750. Siguro, tapay lang. Papasalamat ako. Wun. Kasi gamin natar propam ni. Ang ngirang-ngirang. Siguro mitreng, tumuyok sa nga ribon na eh. Ito magagatak ti bagasan. Okay, saba natin ubi ngayon. Daratoy lang magayam. Di pa may balbalayoy. Ang manula agawid. Tapos tambay nga tambay. Di pa yung mga tudmo, ti paggatang mo, ti isidaan kada bagas, kada kuryente. Atin ni 1,000. Atin palang gamit yung urnong ko. Nagalas ka talaga mitreng. Pintas ka pa yun. Siksi ka pa eh. Nagampok mati korta mo mitreng. Mga rodadon. Si ka lang arad papabuludan ko. Agreklamo ka pa eh. Bagampay na amba ata pera. Joke lang. Hindi ka lang mangawon. Pintas ka pa yun. Na yun. Hoy, gigay ka ma'am na kabsat ka. Pintas ko rin na eh. Sumumpat ka pa lang, nagugas ka tayo mamam. Muna. Si Kamay, aldaw manay.
nakaluto pa iti sida unan, di ka pa nagaw-awid. Uri mangtid ka lang kumamo ti pagkatang ti sida umay. Mati nga di pasyar, ka nga pasyar dita. Tapos kadwang pa ni Dimsay. Ato yung tiwalag tao, ino damdama, inanano ka natin. Inya pa nakatanga to, sana ka tinira, jawanain. Kunin ka kanyakaon. Tinir. Ana, Kasang-sangpo mo palang manong kaslaman armalay tangiwa mo. Nagpasyarak nga roon. agpasyar. Nung naginalaka ko madyo nagtibalay, tada pamigsam no, agsubli ka nga pa nagtrabaho. Mati ati pag na nga pag na. Tamdam natin, nilibo na ito, naspak ka. Kunin ka ng rice. Libutok tading mau. Ganang bainan. Pinyaak. Malay ko kanyam. Hmm? Amok tayo style mo. Sika, ana. Ate, mangtod ka mamuti para tam. Da pagkatang si daan, mga tabi. Tam ko nun eh. Madi ka sumumsumat, madi ka sikat katungtong ko ha. Ti babak tangiwa mo. Ate, sanga oray ko lang, oray mano lang. Basta da may gatang ti si daan niwa. Ada, ti paglay nga manong. Adamat lang gayam ti kailangan ko. Ano yan ti kailangan? Ata, pinagunggunam. Aguntungot ka ka. Kailangan mo lang kwarta. Tas tata, nya. Hindi ka makasaaw. Ana, mati ka makasumbat ang rice? Kuray ka man. Apay da ka naman kisumsumbat ha. Ari ko. Yaadin ko ti katungtong ka, madi nga sika. Apay, sakti da ka sa pulang da kwarta kanyam. Yaadin ko. Ate, sige na. Tanda mo pagkatang ti katang ti. Idain na lang ay. Pagkatang yun. Inutin na lang pagbabulutan si Malang mo. Sakti maririgatan. Nakuwi ka mo ito. Wala, matikag sangsangit amanong. Ano yan ti kailangan? Tama kanya mo natin nga naman o titad mo. Tawag ka talaga. Tugsto to yun. Tibag. Talaga ti pagkatang ti. Sinawin na natin. Ada sa nga ribok ti manong. Ni, ala, hintod ko gayam kay Dimsen. Dimsen, iwara mo sa nga ribot ta. Kaya pagpabulog mo palang kanyak. Alaw mo. Magipito mo ito ti bulsak. Kailangan may nga ron. Paggatang mi si down me, ni, imangit na pa ni manong ko ni. Kailangan na nga ron. Alangan mat naon unang kapay, madi ka mat kapin ano. Mon, ni, nilungab na ni. Iwar mo na. Nga mo kisto yun. Kung na makagatag ti bagas ko. Sing-singit ka mo tin. Ikad din ni. Nilungab na ni. Kasi. Alam matanday. Alat pa lang lalaw mo. Ang mami natin adayang, igatang ko to si daan. Madiag, tinda ka mat pang pamasahay ka. Kuribig ko lang, 250. 750 lagaw ti gastos ka. Ano kaya mo, ay, 500 lang alamitan. Sigurad ma. Sigurad ate, magyaman ako ha. Sika na pala ko ka. Gawid ka. Ano naman, ang nakalutukan? Tagawi din, mabisina ko niya. Wow, tatay pa. Ini mo sidang niyo. Karni. Ataman? Bye, wala. Jimse, madi ka madanagan. Tuno, sa marong na sahod ko, pabuludang ka. Uray, 2,000 to, bay. Bagas laguro din. Mayabay. Ugis na mo, Andres. Tumambad ka pa lang. Di ko lang gawa sumamsaputan. Naku, may kagatog ko tatabas ko.